Lolita man. Dilaturi. Apa ko na gorde? Kisa may nag kana ni day. Ha? Iba hindi akong pangalan. O gigamit yung pangalan ba? Na. Nya pwede na to makita na sa dito kadali. Kung wala jud ka nag-order ni, cancel na to. Mga may picture nimo. Mga ilan sa mig picture nimo, ma'am? Ay nga makuan mo na sa mag-order. Ah, sir? Ano problema pre? Feeds mo ko, sir. Ha? Nai-feeds ki pahatod diri. Ay, iwahin sana kamera gamay pre. Ma'am. Leg lang ko, ma'am. Ano sa mga sir day? Picture ang iko niya. Picture na lamang, ma'am. Iwahin sa lagi na. Jesus baboy. Proof lang mo, sir, nga deliver diri karon, sir. O ganun, yung ano i-open man nimo nang. Wala na eh. Sugod is mong pamilya, sir. Wala gani ko nagkunan ano. Leg lang ko, ma'am. Ay, tabuan na sir. Kasi yung mga istorya ba, ganyan mo, okay. Hapit mo sa bala. O gani, sir. Ayaw. Ayaw Check lang. ko, ma'am. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Lolita? Oh, Dilaturi? Oh. Nakay baboy, ma'am? Nakay baboyan diri? wala. Wa kay baboy? Anak ko baboy, dua na lang kabuo. Duha ka buok? Dagko na na siya? Gagmay pa, baktin pa. Ha? Baktin. Baktin na mo kay gipa-deliver diri nga feeds o vitamins. Ay, wala ko yung dagang baboy. Di ba ta kadungo gani? Lama ma, ima mo ni pangalan god. Ha? Dahil dang ihatod na mo sa sakinan. Idita siguro. Lolita man. Siyempre do. Dilaturi. Idita. Nabay lang yung dilaturi. Idita. Nama si Anay. Lolita man. Lolita. Ano ko na kuan? Ha? Wala ko na kuan. Kay mo ni pangalan god ma'am, diri gipad kuan purukdo sa kasya. Babak. Kasya? Una dia sa kuan sakinan ma'am, mo gihatod karon kay diri mo gipahatod god. Gi kami og sulop. Wala ba ko na gorde? Kisa may nag kuan ni day. Ha? Ha? Wala. Say, Del. Video mo na. Page daw sa baboy. Na wa jud ka guardian ni ma'am. Dili ko anak. So unsa man nato ni? Nga nakapangalan mo si mga god. Na. Iba hindi akong pangalan. O gigamit yung pangalan ba? Na. Nya pwede na to makita na sa dito kadali. Kung wala jud ka nag-order ni, cancel na to. Mga ilan may picture nimo? Anak. Mga ilan sa may picture nimo, ma'am? Ay, ako makuan na sa mag-order. Ah, sir? Ano problema pre? Feeds mo ko, sir. Nai-feeds ki pahatod diri. Ay, iwahin sana kamera gamay pre. Ma'am. Leg lang ko, ma'am. Ano sa mga sir day? Picture ang iko niya. Picture na lamang, ma'am. Iwahin sa lagi na. Jesus baboy. Proof lang mo, sir, nga deliver diri karon, sir. O ganun, yung ano i-open man nimo nang. Wala na eh. Sugod is mong pamilya, sir. Leg lang ko, ma'am. Ay, tabuan na sir. Kasi yung mga istorya ba, ganyan mo, okay. Hapit mo sa bala. O gani, sir. Ayaw. Ayaw Check lang ko, ma'am. Ayaw lang. O, kuha na. Kwartos kamera. Sige lang gani. Para pwede naman i-cancel dito ah. Sir, dapat kamera, sir. Tama, sir. Gani anhe sila. Daday. Sila order nila. Tara tara. So, dali, ma'am. Para yung lumikuha na ni ma'am. Picture lang ka na mo, mama. Puganahin mo. So, dali, picture ni ma'am. Sige, ma'am. Ayaw nga. Ikarga ka na. Kauban sa item, ma'am. Pwede mo mabrihan, ma'am. Abri lang. Waiting ka mo abri mak. Dili lang, ma'am. May morning order, dili? Dili lagi mo. Ha? Dili, order ni mo? Kinakidim na order ni mo day. Diyan, saan mo na to, ma'am? Ako order na. Pila na bulan ni mong baboy diya? Do pa kasi mana oy. Ado ko si gagmay pa rin na. Tulo lagi ka feeds ni. Tulo ka sako. Pero mo makaka-order ka. Ayaw lang. Napoy yung vitamins. Ha? Napoy vitamins kipahatod. Ay ko nag-order na. Na ulit. Ha? Ayaw lang niya kay kuha sa nungod na kay para i-proof lang nila bang. So, wali, ma'am. Check na to, ma'am. Abri lang, ma'am. Pero may bayro na siya. Tanaw tong na may resibo gipadala sir, bayad naman na gola. Tanawa lang ka kay bayad. So, wali, ma'am. Open lang, ma'am. Dai ikaw bayad na dai. Ay, abri lang. So, dira, abri lang, ma'am. Tanaw ka. Surprise!
batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita. Mama, yung hapon. Oh, happy 60th birthday. Thank you. Senior na gyud. Salamat. Sige lang, basta bata gyapon ang nawong. Okay, Laila, dahil may ako dahil si MM, and kani si Abby. Oh. We are from AM Digos Flower Shop. So, namin diri salamat. karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagyan ng surprise. Kabalo ka kinsay gahatag ani? Wala. Kinsa man paminaw nimo? Si Arlene. Si Arlene? Kinsa man na si Arlene? Kung anak. Yung anak or basig ex nimo? Or uyab ba ka sa imong partner karon? Wala rin kayo ingon yung surpresa. So na siya mensahe ma'am, pero usan ako basahon. Kantahan sa kanamong happy birthday. O, ang tata! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Namatay? Namatay? Ilang ha? Tikto. Matay sa angin? Batay sa akin. Sige ma'am. Okay, blow your candle, ma'am. Sige ma'am. Sino namatay? Okay. Happy birthday! So na siya yung mensahe, Likod sa ma'am. Basahon ako ha. Wait lang. So, ana siya. Hi sa pinakagwapa kong mama. Unang-una sa lahat, babatiin kita ng happy 60th birthday. O salamat sa Ginoo nga ikaw ang mama nga gihatag sa amua. O salamat sa tanan-tanan nga imong gihatag kanamo nga pagmahal ug pag-alaga. Labi na sa imuhang mga apo. Maski na ako diri sa layo, kamo ni Papa akong inspirasyon. O I love you mama. Wish na ko para sa imuhang unta katagan pa ka og taas nga kinabuhi o maayong panglawas. O binhi na lang kutob. Osbon ko, happy 60th birthday. Unta, malipay ka ni ining ako ang sorpresa. I love you, mama. Salamat, Lynn. Asa man mga anak ng uban, ma'am? Gani. Gana. Alin, sir, sa may birthday wish nimo kay mother. Ikaw na sir. Happy birthday, ma'am. Kawat ko nga, tasan pa yung tasan yung nabuhi. O, salamat, Lynn, sa imong pagsuporta sa itong ginikanan. Siglayo ka. Ipasalit na ko sa imong nga ang dami mo suporta ko sa ginikanan. Gandang ko to. Salamat, Lynn. Salamat, Ani. Asa ba ang ubang anak? Rodel. Eh, kasi. Hilom-hilom man. Ikaw ma'am. Birthday wish nimo kay mother. Birthday wish lang nako kay mama nga punta hatagan siya mayong panglawas ug labi na kanang taas pa nga kinabuhi para magkauban ni emotional kay ko ma'am kay kinamangura nung ko wala to happy birthday ma salamat Mo di ay. Wadi nila manghuran ma'am. Isa pa yung uban. Kani kisa may uban. Umaga na ko. Umaga daw. Ika day. Ikaw mali ma'am. happy birthday ma unta ma sa sunod nga katuigan ma magkita gyapon ta uban sa imong mga anak
sa imong mga apo. Naunta, tagan pa ka taas nga kinabuhi. Spoon ko, happy birthday. Salamat. Okay. Ikaw day, Ayun na yun. asa man? Soon, may soon ko. Hilak mo ka diha. Birthday wish ni mo, ma'am. Happy birthday. Ay, hindi sunod. Ano ba yung hilak? Tagaan magkakasa kinabuhi na. Isit ako mama. Yan na lang. Happy birthday. May isa. Ani ma'am, ikaw ma'am. Sige na. Para makita ka ba? Para makita. Salamat ka. Ari ka hilag guys. Salamat. Len nga. Doon sa imong yung mama nga nag-idadog sa sin patigat test kinabuhi. Salamat kayo nga nagsapok na next show. Salamat. Okay. Sige. So, ikaw ma'am, unsa may mensahe nimo sa imong pamilya labi na kay Ma'am Lynn nga naa sa live? Say na ko nga salamat Lin ug suportar niyo mo sa kuha ug pasagdi og akong mga anak suon ug daghang kay salamat Lin. Nga na dito kasi Muli di sumpah niyo na. Oh, din niya surprise. Abi ni mo ko na mo bayad ka. Nga ka na? Oh la. Nag-request na. Unto na ko ba. Nag-request na ba sila nga mosayaw daw ka? Sayaw ka? Adili oy. Adili. Wala pa ka shot. Mga pa na ka shot. Oh, tawa request sa imong anak ko. Sayaw Oy, daw. parisi ko. Mapin na siya ma'am. Sige. Sounds be. Sound. Unsa man sir, Idana or Paru-Paro G? Paru-paro G. Sige, Paru-Paro G. Oh, sa natong bulak para taro. Apil ma'am. Dapat apil ka. Lulu sa lulu. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon